makapamati pa mo nako. Salamat sa Dios. Now mga igsoon, karong adlaw officially mao gyud ang katapusang adlaw sa atong Kwaresma. Karon man ang 40th day. Unya mao pod ang unang adlaw sa pagsaulog nato sa Semana Santa. Nga diin kining Semana Santa mga igsoon mao ni ang nagdugtong kanato. Akong usbon, kining Semana Santa mao ni ang nagdugtong kanato sa atoang Kwaresma nga gisaulog kana kung nagkwaresma manggaling ta ug ang gipuntingan sa atoang Kwaresma. Mao ni nagdugtong nato ang Holy Week. Unsa may gipuntingan sa atong Kwaresma? Disgrasya. Mo din ang wala mo ka Kwaresma kay wala man mo kabalo unsay kabuoton nato. Kinahanglang maklaro nato unsay atong buot kabuoton aron nga makasaulog ta sa pagkabuot niini. So muna nga makakwaresma ta kung nahibalo ta unsay atong kabuoton. Unsa man atong saulogon human sa Semana Santa ang pagkabanhaw. Mao nay gipuntingan sa atong Kwaresma mga igsoon. Ang pagkabanhaw. Nganuman, kaya ang pagkabanhaw mga igsoon sa atong Ginoong Hesus, human siya namatay sa cross, sa atong bahin, ang pagkabanhaw usab, mao na ang gipasabot sa atong bunyag nga nadawat. Kita mga Kristiyanos, muna gipasabot sa atong bunyag, meaning, di na sa atong pagdawat sa atong Ginoong Hesus sa bunyag atong nadawat, atong pagdawat niya, nangamatay na ta. Una, di man ta namatay sa atong unang pagkatao nga din atong nasunod ang salang panulundon. Mao na nga nagkinabuhi ta o makinayag pamatasan nga nagsubay sa salang panulundon. Pero sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi, nabanhaw ta uban ni Kristo, meaning nidawat ta sa atong bag-ong kinabuhi. Mao bitan ang mga igsoon, dili lang paigo nga moingon tang ako pader, Kristiyanos ko pader, kay binunyagan ko, dinguman ana, wala na nahitabo. Meaning ang atong pagpanabot sa atong pagkabinunyagan taman ra sa seremonya sa bunyag. Dili. Kay midawat man tag kinabuhi. Moingon tang bag-ong kinabuhi. Mobitaw na nga kining maong kinabuhi sa atong pagkabanhaw nato, bagong kinabuhi diha ni Kristo, mao ni hulmaon sa atong pagkatao. So di lang paigo nga midawat ta sa seremonya sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi, kundi hulmaon pagyud ni kani mao nga miti sa atong pagkatawo. Mao bitaw na nga sa paghulma nato niini, mao nang natay mga kasaulugan sa atoang panaw sa kinabuhi, isip binunyagan tinagsa ug isip usa ka katawhan nga gitawag og simbahan. Muning atong mga sakramento. Kay kani mga sakramento maigsoon muni kasaulugan sa atong bag-ong kinabuhi nga sa ato pa kung mahamulag ta ni Kristo, tong kanibalik tas karaang pagkatawo nato sa pagpagkasala, munang natay sakramento sa konfesyon. Aron mahiusa ta balik. Unya kung naamanggaling ta, na nagmatinudaanon ta ni Kristo, munang naataning kaning santos nga misa, kay muni pag-amuma nato ni ini. Mobita na nga matagtuig, magsaulog tag Kwaresma, kay ang tumong sa Kwaresma, mao ni pag-usisa nato sa atong kaugalingon kung ang bag-ong kinabuhi nga atong nadawat diha ni Kristo kay binunyagan man ta, mao pa ba ang ato ang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan? Kay basin baya tungod sa mga hagit sa kalibutan nibalik ta sa atong karaang kinabuhi sa atong pagkatao. Munit tumong aning Kwaresma, mao bitaw na nga nagpuasa ta o nag-abstinensya ta, aron makakaton ta pagbadlong sa atong kaugalingon. Pagdisiplina na to. Nga mingon ka, matubang kag salamin, mingon ka,
Oy, Andribon, pag-usab na. Ano ba? Imong inon, imong kaugalingon. Kay mao man ang panahon sa Kwaresma ang pagtanaw sa kaugalingon mga igsoon. Mao bitaw ng tanawa mga igsoon. Unang adlaw gyud sa Semana Santa, unsa atong gisaulog karon? Disgrasya. Unsa atong gisaulog ron? Hindi taslo kay. Ang madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Mo bitaw ng una natong seremonyas dito, kabantay mo? Bantay mo sa atong liturhiya ron dunay duha ka liturhiya atong gisaulog. Munang dunay duha ka ebanghelyo atong gibasa. Ang unang ebanghelyo motong atong paghandom sa madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem nga diin ang mga tawo midawat, mahinangpon kayong midawat kaniya og dili lang kay mahinangpon, nagsangyaw pagod nga siya mao ang ilang hari, usana sa anak ni David. Unya timaan sa ilang pagdawat sa dakong kalipay nga madaugon si Kristo misud sa ilang kinabuhi mga ison, mo na nga nagbindita ta og mga lukay. Kaya mo na ilang gi-welcome, no? Gi-welcome niya itong Ginoong Hesus. Nagbakbak sila og sinina og mga lukay, palma, welcoming sa atong Ginoong Hesus. Na karon kita nagkuan po ta, nagbindita tag lukay, kay aron pinaagi unta ning binditadong lukay mga igsoon, kita mapahinumduman po ta sa madaugon nga pagsulod ni Hesus sa atoang kinabuhi. Mabitaw nga kanang binditadong lukay, ibutang na ninyong urna, ibutang sa inyong altar, kanabang inigsulod dahil sa inyong balay, mo yun ay unang makit-an dayon ninyo. Kaya kitang mga tao, mga igsoon, sa Tagalog pa, ang tao ay marupok, kay daling malimot. Oh, di ba? Kanta mo na. Munang pahinumduman ta, kanunay, nga, pagkakita dahil nato dahil pagsunod sa balay, anang binitadong lukay, nagmadaugon si Kristo aning balaya. Nya kay kita may tagbalay, nagpasabot nga si Kristo nagmadaugon sa mga nagpuyo ni ining balaya. Mauna ito mo mga igsoon. Pero, kining atong pagsaulog karon nga madaugon sa pagsulod ni Kristo, dili man ni inuntang makakita tag makahuluganon kaayo mga igsoon, kung wala tay Kwaresma. Dili ta kakita sa kabugaton ni ining kasulugana kung wala tay Kwaresma mga igsoon. Kaya di man to makita ang relasyon ani. Kaya unsa day kalambigitan ani, mobita na nga pag Kwaresma nato, kung nakakita ta nga nahamulag ta ni Kristo o karon mi-decide ta nga mubalik ta ni Kristo, muna yang madaugon nga pagsulod nato. Muna gipasabot nato nga siya nagmadaugon dinhi sa ato ang kinabuhi. Pero katingad-an, kaysa pagsaulog nato sa Santos nga Misa, nga mao ang madaugon nga pagsulod niya sa Jerusalem, sa atong ebanghelyo ron, gipadunggan ta sa ang pasyon man hinuon. Ang iyang pagpasakit o kamatayon, mumanoy atong gipamalandungan. Nganong naingon animan madaugon unya gapasyon na di ay. Now, unsa may gyulagway nato sa pasyon mga igsoon? Nga ang mga tao nga mao ang midawat pud niya. Nga siya mo ilang hari, midawat sa ilang kinabuhi, mao pong mga tawhana ang mibiya niya. Mao pong mga tawhana ang milansang niya. Mga tawhana nga mibudhi kaniya. Nganong ingon ani man mga igsoon? Tungod kay wala man mag-abot ang ilang expectations mga igsoon. Mobita na sa pasyon atong nadungog, no? First part gyud. Kisa may nagbudhi sa atong Ginoong Hesus. Muna ningon atong Hesus, usa ka ninyo magbudhi kanako. Then nangutana sila, ako ba? Pero unsay tubag sa atong Ginoong Hesus, ang gatuslob
sa akong panaksan mo nagbudi nako. Sige pasabot. Ang nakikauban nako, meaning ang dunay relasyon nako, nahiusa nako, mao nay nagbudi nako. Insakto man. Kaya sa pagingon na tong nagbudi ka kung wa kay relasyon niya. Pananglitan. Mga magtiayon. Makaingon day ka nga nagbudi ning bayhanan nako nga di man asawa nimo. O nagbudi ning lakihang di po nabanan nimo. Makaingon na kang nagbudi ni kay imo mang asawa o imong bana dunay relasyon, communion kay usahan. Pareho ba pog mga uyab ba? Saan pong gibudian kasi mong uyab nga di mamu uyab imyo raman. Murag uyab. O di ba ka imong suod nga higala? Mao na magbudi nimo pero di mo higala. Wa mo mag-ilanay, wa ra gyud mo. Nagbudi day na nimo. Wala. Muna ang gabudi sa atong Ginoong Hesus nga igsoon, ang katurapong kauban niya, suod niya. Nakaroon sa atong panahon, kinsa maning suod ni Kristo kauban niya. Di ba kitang mga binunyagan? Muna ang ato puninggi pamalandungan karon. Kaya aron tan-awon nato ang atong pagka-Kristiyano sa atong panahon karon, sa atong pagkasumusunod ni Kristo, ang tumong aron magmatinud-anon taniya kanunay. Tanawa mga igsoon, kung ato lang tuuhan ang gitudlo kanato, nga tungod kay kitang mga binunyagan isip tinagsa, midawat ni Kristo og naghulma tag katilingban, og ang katilingban sa mga binunyagan gitawag og simbahan, mao di ay ang lawas mistiko ni Kristo, the spiritual body of Christ. Ang atong Kristoanong katilingban, nga sa ato pa, kita, kung unsay atong pakigrelasyon sa atong isig katao, pakigrelasyon sa katilingban, sa mga binunyagan nga mong atong simbahan, ana di atong maklaro, kung nagmatinud-anon bata ni Kristo o nagbudhi bata. No, gilagwayan ta. Usa sa mga tinunan, gibaligya si Kristo. Hapit, narabang Oktubre. Muna, mamalandong ta na. Pagtuoran ning atua. Tagang gabagulbo na ko sa punipariasig balik-balik anang eleksyon. Alalag nila to balik-balikon nga balik-balik po ninyong kiniasig panawat o kwarta. Undang mo, di ba? Muundang po ko. Kaya pagpahinumdo man ni mga igsoon, na kabalo mo kisa atong gibudihan, anak gibaligya, si Kristo. Pero kung watay pagtuo, dili ta kakita anak. Unsa pa'y gibuhat, mga tinunan na miya ni Kristo. Nagkatibulaag sila. Ang diha pa'y naglimod niya, wala ko kailaanan niya, but kinsa na siya. Dahil human, masuko o dili bunyagan ng anak. Dili ba? Wala ko no kaila. Nya masuko og dili misahan ang patay. Nya pasugalan pagyon. Mao ba na ang namagtinud-ano ni Kristo? Munang ato ning pamanandungan misud aron pagtan-aw sa atong kauga lingon. Nya ikaduha mga igsoon, sa pasyon atong nadungog nga nagkahiusa ang civil authority ug ang religious sa pagpatay ni Kristo. Nganuman, sa civil authority, unsa man ang iyang sala, kay siya mauman ang hari. Nagsikinsa nga magpakahari ning kalibutana, kontra niining kalibutana nga diin ang magpakahari ning kalibutana, siya man ang tao nga isog dini. Og dili muot nga aduna pay laing muhari. Muna naitabo ron nganong gubot kay atong kalibutan. Kay tanan halos gustong mahimong hari. Nakisa magpakahari ning kalibutan na kinang isog magyud siya. Na kay kang Kristo lahi man. Mao bitaw na ngano nga si Kristo gibiyaan sa mga tao
gibiyaan siya nga naman kay wa man mag-abot kaysa pag-ius bataw. Usana sa anak ni among hari kang ilang expectation ni Kristo mga igsoon nga siya mao'y mangulo sa katawan sa Israel nga makigubat sa Romanhon nga hari. Nadili man na mo'y kang Kristong pamaagi. Kaya pagkahari ni Kristo mga igsoon, wa man siya magpahari sa kalibutan, kundili sa umaabot nga kalibutan, nga magsugod ni ining kalibutan na. Mao na ang pagkahari ni Kristo. Na unsa man po'y accusation sa mga reliyosong tao nga si Kristo nanamastama sa Dios, blaspheming God. Tungod kay nagpakaanak siya sa Dios. Na mao man na mag-isod yung duman na itong ang kalibutan. Napukan man ni sa kaaway sa Dios. Unya, buod sa kalibutan, buod sa kaaway sa Dios, ang kunon ang kalibutan. Mao na nga ang kaaway sa Dios, dili sa buot nga muhari ang Dios. Na kaniya naman ang anak sa Dios. Maubita ng mga igsoon ang mga tao nga mga alalay sa kaaway sa Dios mo nang di gyud magpahari ni Kristo mga igsoon. Pero ang mga tao nga alalay nga alalay sa Dios, mituog Dios, misalig sa Dios, magpahari gyud na ni Kristo. Kami dawat man nga tinuod nga siya mao ang anak sa Dios. Muna mga igsoon, manginaot kita, nga sa matag tuig, pagsaulog nato sa atong kwarisma mga igsoon, ilabi na ining Semana Santa nato karong tuiga. Kita nga mga Kristiyano sa atong panahon, padayon ta, makigbisog ta sa kinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Gani, ang giulagway sa atong pasyon karon, no? Kaning pasyon nato ron, mao gyud ni ang atong gisaulog karong simanahon na, kaning tulo ka dagkong kasaulugan. Una, ang sa Huwebes Santo nga mauning atong giritualize sa Santos nga Misa ang katapusang panihapon sa atong Ginoo kay timaan ang bangkite nga nakighiusa ta. Ato pa pagdawat ato ni Kristo miipon ta ni salo ta sa iyang bangkite. Dayon ang Biyernes Santo ayang kasakit o kamatayon aron unta sa atong pagmamalandong ni ana dili ta malisang. Kay kabalo mo sa mga igsoon, ang kalisang nato sa atong lawasron nga kamatayon mo na nahimong babag ngano nga milimod ta sa atong Ginoong Hesus, ngano nga magpadayon ta pagpamakak kay mahadlok tang musultis tinuod kay hadlok tang mamatay. Muna kanang Biyernes Santo mo ni naglig-on nato mga igsoon. Dayon pagka-ikatulo ang Domingo sa pagkabanhaw. Kay mauna ang gipasabot nga sa ato din pagkahiusa ni Kristo, sa atong pagdawat kaniya, di lamang kay ang gipasabot nga kinabuhis kaluwasan nga di gipakita di na sa atong bagong imahin sa atong pagkatao. Muna magsuon manginaot kita nganing atong kasaulugan karon sa Semana Santa. Dini unta kita mga Kristiyanos ning panahon na maglig-unta sa atong pagtuo, pagsalig sa Dios, pagtuo, pagsalig nato sa atong Ginoong Hesus nga siya gyud ang pinadala sa Dios nga atong manunubos aron nga sa atong pagpadayon sa pagpaningkamot, pagpakigbisog ning kinabuhi-a makasulod unta kita niya ng Pinoy-anan nga gisaad natong tanan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.